safety for my family through the intercession of God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, and Mama Mary. And for the eternal repose of the souls of Angeles Alcordo, Demistocles Alcordo, Jonathan Alcordo, Catherine Nerias, Paul Andres Sarno, Lourdes Sarno, Pablo Sarno, George Sarno, Alexander Sarno, Josiliano, Benjamin Ocampo, Amalia Naharo, Elsa Enriquez, Carolina Labapes, Efren Molet, Arnold Mercadal, Alodian Nimusol, Chris Alodian Husol, F. Khalil Saban, James Hansol, Nolan Alcordo, offered by Ricky and Ronnie Sarno and family. Kamisa para sa mga nila ni Noto Selma, Remoncheto Herasmio, Felipe Basabi, Atilano, Antonio, Galina, Flavia, Jeronimo Selma Sr., Rotasio, Ariel, Teresa, Trinidad, Rondanio, Vicente, Catalina, Mateo, Anita, o sa tanang kalag ang nagpamisa sa Linda. Pamisa para sa mga kalag nila ni Isaias, ang Sofia Indeno, Teresa de Lima, Elena Forosoilo, Rodolfo Itang, Lelia Sadocas, Flora ang Tatay Cancio Dixon, Chiding Denias Uza, Porfirio Amor. Pamisa sa angkalag nila ni Dioscoro Noya, Santiago Noya, Romeo Noya, Juana Noya, Emelda Noya, Olahia Casio, Elisio Noya, Maria Lo Chavez, Paulino Lo Chavez, Maria Lo Chavez, ang nagpamisa si Nornita Noya. Pamisa alang sa ikaduhang pagsaulo sa kamatayon sa kalag ni Baldomera Selma. Nagpamisa Ika Selma. Pamisa sa kalag ni Baldomera Selma ang nagpamisa Laurencio Selma. Pamisa alang sa kanang mga kalag o sa kalag ni Valentin Cañedo, Damiana Ingaling, Flavia Abad, Antonio Tamosa, Leon Cañedo, Romana Abad, Hilario Manova, Vicenta Hamri, Eduardo Cañedo, Judy Cañedo, Dionisio Cañedo, Fernando Hertes, Janel Hertes, Salvador Hertes, Diomedes Manova, Josephine Manova, Noel Abad, Heidelisa Abad, Teresa Sahot, Melania Fernandez.
Blessed Trinity, for all blessing, good health, and for the souls of Eusebio, Elvera, Lucia, Lourdes, Alberto, Rodina, Lino, Rosarime, Perry, and for all souls in purgatory from pamati. Isa pasalamat sa mga santos na tanan, o sa kapistahan ni Senyor San Pedro o San Pablo, San Juan, o sa inahan sa tunayang panabang, o kami sa usap sa mga grasya na nagawat o sa mayong panglawas sa tibuok pamilya. Ang nagpasalamat, Jesus ang Serafina Gasta Moreno. Thanksgiving, the graces we receive, unto St. Peter and St. Paul, to the Holy Spirit. O banisa sa mga kalab ni Pedro Silion, Ines Silion, Andres Gregoria, Cecilia Simon. O sa tanang mga kalab.
Misa pag-ampo sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, o sa mahal nga Birhen Maria, o pamisa alang sa kalag ni Librado, Jimmy, Reniboy, Estrella, Marta, Felisa, Marshall, Juliano, Badoy, Pantaleon, Itas, Lucinda, Policarpo, Marciana, Chodolfo, Lito, Licia, Daddy, Rafael, Arsenio, Frido, Julius, Junior, Teresa, Hermogena, Efronia, Guillermo, Pasita, Alma, Bobby, Aida. O sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na kartong wala na naghandong kanila, ang naghalat, Wista family. Isa pasalamat sa mga grasya na among nagawa, ang maayong panglawas, kalinaw sa pagbuyo, o permanenteng trabaho sa akong bana, ang naghalat, Wista ang family. Healing and deliverance of family tree of Wista family. Enlightenment, healing, and deliverance of Bernardo Wista. Pamisa sa makalag nila ni Beatriz, Regino, Elisa, Edgar, Felix, Alfreda, Loncio, Gregorio, Filipa, Amparo, Bertoldo Sr., Cristita, Maximo, Caridad, Pasita, Reu, Juliana. O sa tanang kala, wala na naghandong kanila.
Ang grasya sa Panginoong Jesucristo, nagugma sa Diyos, hanggang panagilusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Sa atong Santos Ebanghelyo para tumatunggan ang pag-ayo sa Ginoo sa mga babae na may sakit, hemorrhage, o sa anak sa leader sa sinagoga na si Jairus. Iayo silang tanan ni Jesus o itaga pa rin kinabuhi ang parang. At sa iyang po na initrantos na misa, ang mga tao na doon ay karamdaman, doon ay mga sakit, doon na sa COVID-19. Naunta ang Ginoo mag-ayo ay kining pandemya ang umulang pumalan. Mga igsoon, mahimok at parang kita mahimong andam sa pagsaulog ng Santos na misa, maghinulsul kita sa itong mga sala, mga kita pasayo sa mga pinaglaon ng mga mga. Kaluyan, kita sa Diyos na makagagahong sa tanan, o pastay doon sa itong mga sala, o dahil kita niyang nato sa kinabuhing dayo. Himaya sa Diyos, dito sa dahan.
Pagluwag mo ang iyong mga anak, aron maglakad sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kaniknik, ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamaturan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo ni Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kaangkuran. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang Diyos wala maghugna sa kamatayon, o kung ang buhi ng mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan, aron magpadayon kini, ug ang tanang butang nga iyang gibuhat hingpet o maayo. Walay makamatay nga hilo diha kaniya. Ang kamatayon dili maoy nagmando sa kalibutan, kay ang hustisya sa Dios dili man mamatay. Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Ibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa mao ang nagdala sa kamatayon, nganhi sa kalibutan, o sila nga iya sa yawa mao ang mga matay. Ang pulong sa Ginoo. God
Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kamo mga dato maayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinguha, sa pagtabang, o sa inyong pagigugma kanamo. Busa, buot kami na magmahinatagon sa kamo, hindi mag-alagad sa bukid. Kaya nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dako, nagpakakabus siya tungod kaninyo. Aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabus. Dili ko tuyo na kuhaon ang lulan sa uban, aron ipapasaan kaninyo. Apan sanglit, hamugaway man kamo ni ining panahon. Makatarunganon gayon, nga tabangan ninyo kadtong nagkinahanglan. Kunya kung kamo na usab ang nagkinahanglan, o sila ang hamugaway, mutabang usab sila kaninyo. Niining paagiha, magtinabangay kamo, sumala sa giingon sa kasulatan. Ang daghang tinigong wala masubrahi, o ang jutag tinigong wala makulang. Ang pulong sa Ginoo. Sa Santos na Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Mibalik sa Jesus pagtabok sa lanaw ug dito may dakong panon sa katawhan nga mialiro kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita nga minganla Jairo. Sa pagkakita niya kan Jesus, mihapa siya sa iyang tiilan o nagpakiluoy pag-ayo na nag-ingon. Ang akong gamay nga anak na babae na sakit o naglisod na, at dua intawon siya o hihapa aron mamaayo. O mikuyog si Jesus kaniya. Daghang kaayong mga tao maniuban kaniya o tungod niinig nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babae nga italinugan o nag-antos niini sulod sa napulog duha ka tuig bisan patambalan na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi, apan wala gayud o arak-arang ang iyang kahimtang. Migrabe Panginoon. Nakadungog siya o may tungod kang Jesus, busa isuot-suot siya sa katawhan ngadto sa riyo ni Jesus. Unya, nakaingon siya sa iyang kaugalingon, kung mahikap kubisan lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako. Busa, iyang hihikap ang bisti ni Jesus o mitakon dayon ang iyang kalinugo o ibatik niya nga maayo na siya. Diha-diha ibatik ni Jesus nga may gahong nga bigula kaniya, busa milini siya sa mga tao ug nangutana, kinsa inihikap sa akong biste?
Apan nagpadayon sa Jesus paglilingi aron pagsusi kung kinsa gayud ang mihikap kaniya. Ang babae na nasayod sa nahitabo kaniya miduol ug naturog sa kahadlok ug mihapa sa tila ni Jesus ug misugilon sa nahitabo. Unya miingon sa Jesus kaniya, "Anak, maayo ka, tumikan sa imong pagtuo. Paulit nga malinawon ug ayaw na kabalaka." Samtang nagsulti sa Jesus niini, may mga sinugo na miabot gikan sa balay ni Jairo, mingon kaniya, "Patay na ang imong anak, usa nganong imo pa mang samukon ang magtutudlo." Wala takdan ni Jesus ang ilang gisulti kaniya, giingnan hinuon niya si Jairo, "Ayaw kahadlok, salig lang." Kunya wala siya'y naing gitubutan, pagtuyog kaniya gawas lang kang Pedro o sa mga magsuon na si Santiago o si Juan. Pagabot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus nga nagkaguliyang o napati niya ang kusog na hindi lakay sa pagminat o pagminatay. Midayon sa Jesus sa balay o mingon kanila, "Ngano bang nagkaguliyang o nanghilak ng kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya." Unya, ipagula ni Jesus ang mga tao, tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. O gidala niya ang amahan o inahan sa kwarto sa bata, o ang tulog niya ka mga tinunan sa kwarto nga giligdaan sa bata. O iyang gikuptan ang kamot sa bata o giingnan. Talita kumi, nga sa ato pa, hinday bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanuudon og napulog duha ka tuig mibangon ug milakaw. O kilabihan kayo nila kahigulong sa nahitabo. Apan ipinahan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini. Ug siya miingon, "Pakan-an ninyo ang bata." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ayong buntag na itong tanan, nailumdum pa mo sa miyaging Domingo, no? Ang atong pagbasa na itong Ebanghelyo, gitudluan kita tungod sa realidad na naayong abot na unos sa atong kinabuhi. Kaya kung unsay maayo na itong buhaton, kung ako rin masinati ang unos sa kinabuhi. Gusto unta ang Ginoo nga linaw ang kinabuhi, pero usahay mo tugod siya nga naay mga kalisdanan mo abot sa atong kinabuhi. Kung nagitudluan kita ng Jesus, no, miyaging Domingo, na kinanglan atong tawgon siya, ako siya, o kawon ato sa inyo, Ginoo, ang nahanglan ninyo. Karong Domingo ha, specific na tayo ang itudlo ng Jesus sa inyong tabo, no? Kung nahitabo ang katong unos dito sa mga apostoles, ini karon dito sa mga tao. Doon ay duha kanilagro gihimo sa Jesus. Sa ato nang nadunggan, no, ako gibasa ang taas na version, kay aron mahimatog yung masabtan, nanindot kaayo ang istorya. No? Kay nga no, naay dakong naranggo na tao, hinanlag mo sa sinagoga, hinanlag si Jairo. Ang iyang anak, 12 anyos, nasakit, ug gamit imalakyon. Kunya, samtang nangayo siya tabang kang Jesus, patulong na sa Jesus ilang balay, naanasay laing milagro maghihimo sa Jesus. May tungod sa babae nag-hemorrhage, no? Bleeding for 12 years. Nagperti niyang antos, lubisan, asa ng doktor, yung diadto, maulot ng ilang kwarta. Angtod, dito ang yung paklaong na lang sa Jesus. Kung sa'y ibuhat, imadod siya ni Jesus sa makinalaman ang paati. Kunya, ang tuling bata sa itong nadunggan, di nagainon nila, namatay na, pero si Jesus ningon mo, wala siya mamatay, buhit pa siya, natulog lang siya, o tawag lang siya, o ganing sa itong nadunggan, nabuhit, o nalakaw ang bata. Kung sa may mga
pagtulungan na atong kansa kay itudlo ni Jesus kanako karon atong ma-apply sa atong kinabuhi, no? Una sa tanan, nakita tingali na kasi natin nga kay gusto kay mahitabo sa inyong kinabuhi, di ba? Kung bata ka, gusto na minum ko, gusto din ko maka-eskwela. Pero tanaw na ko akong pamilya, pobre kayo niya. Gusto naman ako pag-college. Pero sultira ko ni Papa, mag-angko lang tao ang mga anak. Pagkatiluod, tagaan ni Krasi sa Ginoo na ka-eskwela. Ang Ginoo ko ni Kajol, kung paano. Kaming kanan ng mga igsuon, no? Kung nakaisay atong damgo na makatrabaho ka, ay wala na kay trabaho. Ang inyong pamilya na ginahanglan o mga grasya o mga ad-adlaw ang kinabuhi, mag-ampok ka. Tawag ko na ito ang Ginoo Krisya ng tapang ka na ito. Pwede po na kita doon ay sakit o naimembro sa itong pamilya na masakit. Ang Ginoo matapang gihapon ka na ito. Nang desire na ito na grabe ka ay kung bahala na, basta magkakot siguro na makabot na nako. Ang mensahe sa Ginoo ka nako karon ayaw ka doon. Ayaw ka balaka, saling ka nako, no? So, sa may mga traits, sa may mga hiyas na tumagatunan, gikan nining si Jairo o nining babae na nag-hemorrhage. Tulo lang kabutang. Nanindot ko ato utang makatunan samtang mutawag kita kang Jesus. Una, ang kamapaubsano, humility. Atong hinumduman, na kining si Jairo, dili niya basta-basta na tao ha. Mura ni siya, ibutang na po senador, gobernador, o sa panataas na kay Grango. Dili ni siya ordinaryo lang. Kunya, nanginhangan siya grasya sa Ginoo. Pwede ka magginambubo, ako may gangko, inaning mo sa'yo akong sulti sa mga pero kaya gibuhat, nidool siya ni Jesus, may hapa siya sa tiilan ni Jesus. Kinsa man si Jesus, anak sa usa ka karpentero. Usahay nana ang sitwasyon, no? Ikanglan ka, ikaluwal kita ka ng Jesus na agad ang kamapaubsan ng tingog kita. Ginoo, pwede, no? May undang dili ko ang ayan, ganinin grasya ka kay Jesus kung sa mga kinabuhi. Pero, usalig ko kanimo. Kung ihatag na sa Diyos, no? Nindot ko kaayo, no? Kanabiyan no nakan kay ditali ko yung estudyuhan ng Biblia. Kining babae pa, no? Dili man ta sila allowed to touch labi na kon lalaki na pareho ni Jesus o mga pare. Tingnan man kaysa mentality sa una sa panahon ni Jesus, kung naidugo means ugaw. Okay? So siya, di siya worthy to touch Jesus. Kung sa may iyang gisulti, Lord, tinuod di ko worthy to touch you. Pero ang sisulti niya, kung makahikap lang kung tapos sa bistig. Sa laing version, no? Sa Gospels, dili ang bistig. Sid-sid sa iyong bistig. Kung sa'yo pasabot sa sid-sid, kining nasa tumoy, dinhi. So pasabot, uhikap ka, kinahanglan kang mapaubos. Aron mahikapan mong sid-sid. Kung sa'yo nahitabo sa babae, 12 years na nag-antos, iyan yung gibuhat. Kung sa'yo nahitabo, sisulti ni Jesus kanya, kinsa to, no? Yung mga pangutana pa niya, kinsa yung hikap sa kong bistig, pagkakang tao direct. Tinuod, pero sa Jesus ang kipaw. Nadunay ko sa katao na lahong kayo pagtuo nagpaubos, nanihikap sa sit-sit siyang bistig, ug migawas ang kahung ni Jesus. Ang gahunggod sa Ginoo, mag-manifest man yun, basta ang tao mapaubsan. Dili mo gawas, dili ihatag sa Ginoo kung kita magmanifeston. No? So, humility. Inalang magpaubos. Bisan kung sa nakataas imong naabot, nagpaubos gayud, no? Kung sa nakabot sa imong kinabuhi, pagpaubos ay yung kalimot pagpaubos kaya ang Ginoo nalipay o muhatag sa atong mga ipangayon basta kita mapaubsanon. Ang ikaduha, kaiso. Naman usahay good, nga natay pa ngayon, pero mauna sa atong kahadlok, di ba? Adi na lang kumuduol ay, adi na lang kumukumpisal, kaya basi kasaban ko ni Father, ay, adi na lang ko inana, kay maguna. Ay, basi dili ko tugtala, dili ko anak ka Father. Why not? Try. Ang gibuhat ni Jairo, ang gibuhat sa babae, iso, wala silang maulaw ilang buhaton,
nga bisan dili siya ang ayang mahukikap, ang Jesus o sa biste, ningon siya, muduol ko. Nagsuot-suot ang babae. Pasabot na daghan kayo mga kabiling kalisdanan na iyang pagduol kang Jesus. Pero yung gibuhat o gani, natuman, naanib siya. Ang pinakalas, ang pagtuo. Hinanglang na dyan kay pagtuo. Nga ang Ginoo dunay gahom, kaya ang usbo ng atong kasinatian. No? Ako touch kayo, kaya ako'y nailahan. No? Sa kananay, ilang na siya, pero sige siya tampo. Ang iyong ipangayo sa Ginoo, ang maayo ang iyong anak sa hinay-hinay na kapod. Kaya nga naman, kaya naa ang pagtuo. Milagro, mga milagro sa kinabuhi mo, abot na, basta naatay daw na pagtuo. Abot na hinumdum mo sa akong istorya sa una din eh. Kung nakalimot na mo, hinumduman lang pa mo, makira. Taas-taso na nga po tayong humiliron, no? May tugod din sa usa ka bata. No, pagmata niya, may bata, nakadungog siya nga, murag naglalis ang iyang mga ginikanan. Kalisod na, wala yung klaro. Parta niya nasa lagunod sa ospital ng iyang anak. Kunya karon, ningon ang tatay, milagro na lang yun ang atong kinahanglan namin, maluwas sa kanan. Kinibata ng gamay, hindi siya milagro ang kinahanglan. Suot siya sa iyang kwarto, nasa alkansya, iyang gibuak, iyang ihap, karon 14 pesos o 75 centavos. Iyang gibuhat, nilabang siya, wala siya manangin, nilabang siya dito sa atbang sa ilahan ay Mercury Drugstore. Okay? Ingon na siya, papalitan ko ang milagro. Ingon ang bato na gano'n, papalitan ko milagro. So, una, wala siya tagda sa mga naninda, sa mga pharmacist. Pero sa bakit siya, iyon naman, tagal, pamalit ko, di ako ikwarta, ingon siya na. Karon, naibituloy ko sa kalalaki na kurbata. Nakamat ko niya, hindi. Kung sa may imong gusto, papalitan ko milagro kay mura ni kinahanglan, di ba, pag imam. Niya ako'y kwarta. Kung sa kaya ng tambala, magtawag milagro. Okay? Niya natandok ang katong nagkakurbata. Kung saan din yung tabo, ito, ginaray sa bata. Ingon dahil ang katong nagkurbata. O hindi mo ato ko sa inyong balay. So, gikuyong ka. Anyway, to make the story short, ay bawal na operahanan dahil ang iksuon ng itong bata. Niingon dahil ang katong nakakurbata, sige, ako'y arrange. Wala nang ibawin na surgeon di ay, doktor di ay ko siya. Anyway, fast forward, schedule sa ospital, hantod na operahan na anak. Kaya mo fast forward na so, 1 month after, naayo na. Tungkol sa kalipay nila tanan, nagtatawag sila father, magpamisa ng father, Thanksgiving. Muna to, gamisa si father, dito ang bata, dito ang pamilya, dito ang doktor. Pagkadayo ng kuhan sa misa, ningon ang doktor, Father, pwede ko magsabi ilang tutay lang. Ingon si Father, sige dali na dito. Kay bumukong sa exulti sa doktor, gusto mong maibaw? O sige, simba mo sunod Domingo. Kaya kung di mo sunod ang story. Masimba mo? Sabi ba nila, so nainutang paninglo niya ko ninyo des kubangan, no? Anyway, ang gisulti sa doktor, ibaw mo mga igsuon, iata karon. Pasalamat na sa Ginoo. Kaya ba mo, pila ang milagro? A miracle costs 14 pesos and 75 centavos. Ang milagro, nagkantidad o 14 pesos o 75 centavos plus the faith of a little child. Plus ang pagtuo sa usa ka gamayng bata nga tungod sa ilang pagtuo na himong kining milagro. That's how God works. If we have faith, and God will use, gamiton niya ang mga tao para ang milagro na itabo. Saling kita na naay Ginoo. Kaya ang Ginoo naay gahom para ayuhon ang mga tanang mga magdunang sakit. Ang Ginoo, He cares for each one of us. And lastly, ang Ginoo dunay time para kanatong tanan. Dili ta kaingon ay busy ang Ginoo. Kaya itong nalungan sa Ebanghelyo, isa na siya ituyo dito niyang ayuhon, along the way, napagin siya ay pasabot, ang Ginoo dunay time para kanatong tanan na naninahanglan sa iyang grasya.
So let us be humble, let us be courageous, and let us have faith like Jairus and this woman in the gospel today. Amen. Palihog mo ninyo. Nagato ako sa Diyos nga mahal makagagamong sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Jesucristo ni anak mabutong Ginoo nato. Ang gipanangtod sa dalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria Mabirhen. Gisakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ilansang sa krus na matayong tilubong. Mikunsad sa mga minatay sa katulog adlaw na banhaw. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahal makagagamong sa tanan. Kung ikan dito mabalik siya paghukom sa mga bulig sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaamlitan sa mga santos, sa kapasailuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa pinamuling dayon. Amen. Ang Diyos wala gayon magbuot nga kita mamatay, iya kita giimo alang sa kinabuhi, kapag kita ang nipili sa kamatayon. Si Kristo atong nagduduwas, nagpuli kanato sa kinabuhi, ug moadto kita sa atong amahan diha sa pag-ampo pinaagi ni Kristo. Busa maingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Ang atong Santo Papa o mga kaobispuhan, mapadayunong magsangyaw sa maayong balita sa nabanhaw Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga katawhan sa kanasuran nga nanag-adto sa kawatan, makabig ngadto kang Jesus nga nagpakakabos tungod ug alam kanato. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataktan ni ining COVID-19 makabatuya o hingpit na kaayuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o upang bukong sa katulungan, makabatultungunan o asya sa paglahutan, o nga mapanaligtan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sa atong pagsaulong sa 500 years of Christianity, magmalaupusan unta ang tanang nakalibutan, ilabi sa mga parokya, ug atong mapalawan ang atong pagtuon o paglaon isip mga pinagyagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamuno, Obispo, mabayaw nga sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga pinalanggang na namatay na, banhawon ngadto sa walay katapusang kalipan, dito sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Labing makagagahong na Diyos, ang among kinabuhi anaa sa imong pao. Masalikon sa imong mahigugmaong pag-amuha, idala namo ang among mga pangamuyo nganha sa imong atubangan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
amahan, makagagamong sa tanan. O Ginoong Diyos namon, tinaagis sa inyong mga sakramento, ihatagan mo kami sa gahong sa inyong grasya, namahuyok kami na kinimisa, magtabangunta namo sa makanunayan na pagkalagad kanimo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo ana kanino. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal Diyos nga tunhay makagagamong sa tanan, amay matarunggay nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong malagkiutubang gahom, diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Piyanhi ikaw sa pagluwas ka namo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa kasama ka namo. Di sa likway sa tao ang pagkikilala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uling ini ka namo pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Ubusa upan sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, luyog sa ilang walay guno, nga pag-amin. Santos Ikaw, Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu ng pagsantos nining mga grasa, karon maghimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon ni buhat sa upan, ipasalamat kanimo, mipikas ug nihatag niningat sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ng kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alam kanino. Sa samang paagitapos ng panihapon ni Kuha sa Sakalis, may pasalamat kanimo pag-usap, tinatag niningat ko sa mga tinunan o bingon. Dawat kiniyo, Panginoon ko mga tanan, di kaniinin, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagugtunhay na kasabutan. Ang dugo kay ula alam kaniniyo alam sa tanang mga tao, aron ang mga sala mawasay ito. Muhata kini, aron paghandong kanang. Kini ang misteryos
Nagahalat kami kanimo amahan, nilimpaan sa kinabuhi ukalis sa paluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming gilisip nga ngayon nga mga tuwang walagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahimusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimpit kami diha sa gugma. Uban Francisco nga among Santo Papa, ni Jose nga among obispo sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang mga igsoon nga namatay, Pilipinas sila tanan ng ipahinungdan ng Santos namin sa karoon. Malaumon nga wanhaw sila kung tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan mo kaming nangayan nga makaambit sa pinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, kang San Luis Maria sa Montfort, kang Beata Maria Luisa de Jesus, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lakas sa katuligan. Uban kanila, abot ikaw nagayton, ug amo ikaw nahimayaon, tinaagin ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, iha kaniya, iha kagana kanimo makagagahon nga amahan, ihasa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, ang tutsa kahangturan. Atong gamito ng mga pulo, nagitudlo ka na ako sa atong manunod. Tanang kautan, tanang katalakuan. Katabing kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalin kayo kami kanunay sa sala o may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo, among manunubos.
kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw Ginoo ang among mga sala, kundi ang pagsalit sa imong simbahan. Ug simbol sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga puwing hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Karon ipakita ta ang atong panaginip sa unay, panaglaay. Sa Cordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kailangan kita mitawag ng makaamit sa iyong pagkakas. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuwa kong ikaw, anak sa labing baraang sakramento. Higugma ko ikaw na sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalam. Sanglitili ko man ikaw madawat diha sa paging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing hinagis sa aking espiritual. Hangtod ko ikaw sa mataniya kauban ka na ako, kung hintid kong ilusa ang akong kaugalingon ng hakalino. Ayaw itugod na ako ang ilulag kanimo. Ang lawas ni Kristo.
Madampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat, mapambitunta ka namo sa imong kinabuhi, ug magtabang ka namo sa pagdala sa imong gugma, dinhi sa kalibutan. Kini ang mong ipangayag pinagi ni Kristo among Ginoo. Oratio Imperata, Diyos, among amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panghinahanglan. Nga unta, mapanalipdan mo kami, batok niining holga sa COVID-19 virus. Napigalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuonan o naghiagom sa kadaghanan. Nangayo po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit, biyahe ang mga kamot o lamdagi ang mga nahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton. Subay sa ilang katapos o dinuyugan sa gugma o kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyosnong langdang. Nangalyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya, mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Diyosnong Hesukristo, imong anak nga nangamuyo o naghari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Luis Maria sa Montfort, iampo mo kami. Pieta Maria Luisa de Sos, iampo mo kami. Ang ginumanaka ninyo. Ug manalangin kaninyo makagagahong nga Diyos, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Namagat ang santos nga misa,